Lapok sa Japan. Lapok sa Japan, snow. Daghan kay lapok, guys. Ay. Daghan kay lapok. Puti ang color sa lapok sa Japan. Ay. Daghan kay lapok, guys. Sa Kiyo ay nagdaro. Nagdaro og snow sa Kiyo. Akin. Nang katambo de yatiro mitay papakyo. Uy, magdaro na. Pwede man na po kadalhon sa kuanak Pilipinas magdaro. Kay sukol mong kagdaro, oh. Daro og snow. Grabe pa kayong ice, guys. Si Akiyo ganina pa nagdenaro. Nindot kay tanaw ng sagdanan, oh, puno kay ice ba. Ay. Grabe kayong ice. Ang mo ni lapok sa Japan. Ay. Lapok nga puti. Good morning, guys. So sa third day ron, guys, inza pa daw may mag-grocery, inza ang snow, grabe gapong bagaa. Paggatid gapon ang mga snow, guys. Ambot laman ani sa main road kani diri kay di man gud ni magano ka ng mga truck nga tikuha og snow. Kuan na ni kanang mga scooper ba mga nagpudzura mo ay magkuha sa mga snow diri mong baga gapon. Pero grabe jud ron ang snow, guys. Mas baga pa ni sa katong first nang abot diri sa Japan sa una ba. Katong trainee pa ko. Na diri, guys, kipang kuskus na medyo hilis na ang mga snow diri na ni truck kaning kuskus. Basta mga main road, guys, kay namang ko'y truck diri sa government nila nga truck ba nga may manguha sa snow. Pero mga inaani ka ng mga kuan na dili main road kay way manguha og snow ani, guys. Mga kanang nagpudzira munang napay mga snow nga nabilin. Money life namo, guys, basta snow kanang ting snow ang mga tao kay busy kay dyan na sila panguskus sa mga snow sa sakdanan, sa agianan, mga inana ba. Struggle ka dyan, guys. Andiyan kung mag-drive, guys, kay kinahanglan dyan mag-amping kay dangog Manila pinag ka ng mugahina ka na magsinaw-sinaw na ang ice. Kay dangog ka dyan, guys, mo kinahanglan maghinay, magpadagan ka mga 30-40 kay usahay kay mo mulik mo kuha ng mua na ang sagdanan ba tungod sa gadang usahay po kung mugahina kay rough ang kalsada. Basta kinahanglan dyan magkuhan, guys, kinahanglan mag-amping basta snow. Pero madara man basta hinera ang padagan, medyo hadlok pero kinahanglan man nimo i-survive kay lisod po, og di ka magpadagan, mo duty ka, mabsin na lang ka na snow, di man pwede. Pwede na kung siguro po. Ay lola ay nagkuskus og snow, kabuotan ni lola oy. Nindot ka sa tanawon ang palibot, guys. Guwapa man ka sila ang palibot, guys, nga puno og snow. Kanang puti ba, makita nimo mga puti-puti pero kuan lang kanang hasol. Nagbike, guys, ay. Ang diri, guys, ay na wanay ayos ang kalsada, di ba? Gikuanan na. Gibutangan nila og asin kanang salt para sa snow ba nga dali mahilis ang snow inja. Napasta main road pud kay napoy mga truck, guys, nga manguha jud og snow. Diyan, guys, ay napay snow sa ibabaw. Kuan ni, guys, kaduhan ni nga first time na nga nakasuway og perting daghan na nga snow kay katong pag-abot jud na sa training ba mga perti jud namong lipad sa perti namong langoy-langoy sa snow. Inza karon ang pinakadaghan po dit second time ni pero ang nakalahi naman karon kay mag-drive naman gud ko ma-feel na ang struggle ba kadto sa una kay pwede raman to maglakaw maglingaw-lingaw pa man to sa una inza nindot man jud pud ang snow, guys, makalingaw man si Za pero ma-feel lang nimo ang struggle kung diri na ka nagpudyo kanang kinahanglan na ka manguskos sa mga agianan labi na jud og mag-drive kay kinahanglan ka maghinay na naraman ang struggle, guys, pero nindot jud gwapa ang snow, makalingaw ang snow, lamitanawon by nana. Pero nice pud nga experience jud, guys. Nice nga experience ay nga maka-experience kay nani nga nag-snow kanang nakay mga memories ba karon gani kay nakahinumdum ko sa katong trainee pa ko ba, nakahinumdum ko sa moment nga isa na sa rason nga nung gusto ko mo Japan kay gusto ko ma-experience sa snow. Diri, guys, ay kay daghang snow. Na-interview na dira, guys, ay. Nya diri kay Bangko. Ni Hatsijuni. Arita diri, guys, kay mag-withdraw ta kay tingpada sa Pilipinas na pod. So mo ni itsura, guys, sa withdrawhanan diri sa Japan, guys. Ang tawag ani kay Hatsijuni. Ay mag-withdraw ta diri, guys. Diri pod ko sa una, guys, katong trainee pa ko diri mi nga bangko sa una tig-withdrawhan pod kay dool raman ni malakaw raman ni sa mga apartment sa una. Lang papa ay naglaag pug hapit-hapit. Ako kay kuno mi sinira dito. あっちまで行かないと見れない。じゃあ行くか。あ、でもね、ダッシュで
Yashiro siya? Yashiro siya, no, Papa? 違う雪を取るラッセル Russell. Guys, na-track dito guys nga tikuha og snow ba tong adtoon. Patan-aon ta mo, madyo lang magdi pa to sila mahumani ni agi nato. Magian man nato ani diri. Gikan ta nag-withdraw. Dool ra man diri ay. Atong agian para makakita pod mo bang ana sila i-track ngayon ana diri tikuha og snow. Diri guys kay Minteryo. Ilang Minteryo diri sa Japan guys kay masigasa. Ilang Minteryo diri sa Japan guys kay masigasa. Ang uban kay nadjud sila proper nga Minteryo pero ang uban pod kay masigasa ra. Kanang tagidja sa juta pwede ra kay ilubong sa ilang juta pod sa injong tugkaran. Na tiguang guys naglakaw sa tunga sa ice. Ay kiti ni Papa ina na ang life diri guys. Kung wa kay sagdanan maglakaw ka, kung di ka malakaw magbike ka. Muna ang life diri guys na ay nang gilakaw. Uban man pod guys kay masig na sagdanan guys sa dool ra ang trabahoan kay maglakaw na laman kay delikado man ang ice hadlot man. Kasi mga hapon ka na mga tiguang na mga もう終わっちゃったかなママ wata nadira guys ay kanadira nga part nadira ang truck nga nanguha og snow ba atong atuon pero karon kay nag-stop man ata sorry ほらほら sorry mitay awa guys mo jug basakan ay murag basakan ba nga puti ang kuan lapok ubos kayong sakyanan dide sa truck guys mura si jag kanang machine ra ba nga magkuha og snow katong nagbugwak-bugwak cute mo na ay あ今動 Tara, かしてたムーブ ang mga snow guys ay nindot kay tanawon di ba nindot man jud tanawon ang snow magkuhan sa data guys mohapit sa taog Showmart guys kay palitan ha si ta kuya og shoes ba nga pang kuan snow naman sa shoes guys jakaraan na jagahin na daw ba atang palitan kay luoy pud taon si Jaretik palit nato si Jaretik hatang natin si Jawa ni taon dawat-dawat og kuan gift so atong palitan kay sweldo man na ha so atong palitan og shoes si Jabago tuning kuan na laman ni nato ni Ja Christmas gift og Valentine's gift kay si Jaram tayo tigatag pag Christmas budget ko yung gift ni Jan si Jaray naghatag na hon Ja sa isang isuon po si Ja pinaghatag kap si Akiyo si Ja pinaghatag si Ja wadyo na dawat inana ng giver guys bahala ko ay madawat ba basta makatag pero karon kay naman tayo gamayng kwarta atong palitan si Ja gizang shoes mo ni ang Showmart guys diri ta mo palit. So dirita guys, Showmart ang ani, mga shoes ang tidani guys. Awa ang ice guys, nagtampuok ang kuan ice. Ang shoes ni sa kuya pang summer, isang boots kay di man sa mo gamit kung mag-drive kay gahi daw. So atong palitan og bag-o. Man lang pud ba maka-feel si Ja nga nay mo palit ni Ja. Na diri guys ay pang shoes pang lalaki pang kuan. Pang snow. Pud diri guys ay. Kani pud ay. Si Papa nangitag barato. Ato nani doya tiyo no mama ni. So do suru no kitsui kara. Hakinai do suru no? Atarashi ka no? Doya tiyo no mama ni. Papil po na among kuan. Palangga. Guys, sa shoes ni Akiyo niya si Papa rin mamili diray. Mili siya ay. Muna gusto ni Akiyo guys, sinaning ng mga shoes. Nanay mga train ang forma. Pero pang summer pa manggod na. Snow pa manggod karon ay. Ha? So, tingnan si Akiyo nga dako pa to. Kaya di pa manggod magamit kay sa pang summer manggod to. Karon kay winter pa, snow pa. Ito magamit. Kani daw kang Papa guys. Pero kido, Akiyo ma daw okay da ka Papa ima natsuno. Kotsu da kara sore wa. 欲しいの？じゃあいいよ、一つ買ってあげるよ。Cute! Gusto ito aquarium ba? So. Di daw mabasa guys, waterproof daw. Guys, awa ang price. Isa kalapad. Kuan lang tani okay. Madag, summer butas, sa pwede po daw snow. Palitan ni guys, kay kuan daw ni. Warm daw ni nga medyas. Cute! Rato lang kayo sa nabayaran guys. So. Atong gipalit. Happy? Happy? 涼しいあったかいね。あっくん靴下ありがとうわ。ありがとう。ありがとう。 Muna ang medyas guys ay
Atong suwadsan kung kuan jud pa warm ba kay magpalitag line ani kung warm jud siya. Ang machine guys. Puta guys na silang papadira ay diri tag kuan 7-Eleven kay maghug ta og kwarta. Come to 7-Eleven. Diri ta ay. So nauli na dahil mi diri sa bahay guys. Injawan ako naka-video ganina kay dito sa 7-Eleven. Wa ko kada dyan og padakay na wag tang hong card abi kong nalaban na hag-apil. Madyo gani ka nakita na. So ning balik na pud mi 7-Eleven kay para makapadala man dyan. Then na grocery din pagkahuman ni uli na mi sa bahay. So mura to atong adlaw karon guys. Salamat sa pag-uban-uban. Unta nalingaw ra pud mo nakakita sa mga snow diri nga murag lapok pero puti laman. So that's it guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone. Please don't forget to like and subscribe.